So, hey mga bay! Another video, another day na po para maka-vlog. Kung bago pa lang ka sa akong channel, ay welcome sa Pinobre Vlog. So, nade ko kauban karon si... Layla? Daisy! Hi! Upload mo. Bugar! So, ako ni siyang friend o nakunahon na ko og bagong video nga Boys versus Girls Challenge. Patay-patay dyan gusto mga babae na mapili. Mag-challenge me kung kinsa joy angayan or kinsa joy angayan sa usa ka butang, boys or girls. So mag-toss coins me karon kung kisay una unsa maka head or tails. Head. So head daw siya, tails ko. Tails. Tails. So ako'y una. Unang topic. Kisay mas maayo. Kisay una mas makamove on. Wow. Lucky ba o babae? Lucky or babae. Sige. So pasensya na mo sa mga manok. Tagi manok. Sige. Lucky ba o babae? So ako'y una kay tails man. Mas maayo dyan ang boys. We. Mas una makabubuan mga boys. Labi nagwapo ka, para na ako. Charot! Bitaw, kung as in, kung dali rin ka move on, so yun, ramang good kay, ang mga boys mang good, they easily, kanang jump to the other boys, kanang makighilig sila, makig-party-party, o mga kita, gina sila mga single food mga girls, so una dyan makabuan ng mga boys. Mas mauna mo makamove on ng babae. Cheese topic tabi! Just topic. Pildi na sa first challenge daan kung kinsa mo ay mauna makamove on. Pildi na siya daan. So, daog ta mga boys. Next topic, kinsa seryoso? Boys or girls? Sige, marag mas makadebate ko. So, ako may una, sunod na ikaw. Sige. So, kinsa ay mas seryoso? Siyempre ang girls. Well, of course, kanang pagmanligaw pa lang daan ng lalaki, siyempre mga babae, di dyan nasugton ang lalaki kung di sila seryoso, diba? Mali na siya nga. Sila dyan yung pinaka-seryoso. Para sa ako, di. Why? Kontra. Why? Kaya ang boys, manggol, una, mas seryoso ng mga boys. Una, kung manguyab mi, kami mo hatag flowers, kami mo hatag chocolate, kampi mo na ako ha. Kami mo hatag teddy bears, kami mo gasto, kami magpakaon sa inyo. So, unsa na lang man, sari? Di ba kita man jud gihapon? Di mo gud na makita gud sa pagkaseryoso ang imong ipanghatag sa mga babae. Naman na sa the way you act pod, sa mga feelings sa imong ipafeel sa iyaha. So, usahay ba ya ang mga babae pod? Bisag nga, dili sila kaayo tigawas og kwarta, mo effort pod baya sila nga magkinahanglan sa mga laki nga dili. Paliton. Wa po sugua sa mga babae pod nga paliton ang mga anang nga bagay para pod sa mga babae, di ba? Di jud. Di ba? Di na tinuod, no? Siyempre, uyab gud nato, di ba? Boys, di ba boys? Uyab gud nato. Siyempre, ato ginang itagaan sila kung unsay lang ganahan kay mo ingom na sila dayon, di ba? Reklamador jud kay mga laki, mga babae, este. Mo ingom din na, babe, mahal, baljo. Si tawagan niyo diha nga. Alikti ko ani bi, ganahan ko chocolate, ganahan ko mangga, ganahan ko muna. Di ba? Seryoso dito mga laki. Mas seryoso ang babae. Siyempre, pag awayan ang mga babae sa mga laki, wilak sila. So, kibaw naman ta nga, mailan ang mga tao karon nga seryoso, umuhilak sila. Bisag awayon sila, wala gawa sa ila. Just like boys, nga na sila. Muhilak demi. Uy, muhilak mo ta. Di ba? Mao gani nga dili makuha ng mas seryoso ang babae kay mas muhilak ang babae kaysa sa lalaki. Kami mga boys, hilig gumigtago. Tago kayo sa nan, pero among heart weak, char. Weak kaya among heart. Di ba boys? Weak itong heart mo ng seryoso, jud ta kay. Ano? Kita ka mga boys, good. Kita mo mag-plan good sa tanan good. I beg to disagree, plan lahat, hindi lahat. Di ba ang mga babae igura na maghuwat kung sa atong buhaton? No. Di lahat. Gusto perfect, gusto ko lang na flowers, ni kuha mo ni kinanan humot ang flowers, kinanan gwapo tan-aon. Di ka lang babae nga kinahanglan og material things. Presence lang sa lalaki okay na. Di lahat. Nanong siya be? Ito lang siya. Siya. So another question, kinsay una mo give up sa usa ka relasyon? Yay, marag exciting na ni. So, ikaw man to,
Oh, ikaw na po. Ako na pod. Sige, let's be unfair. Di ta magpalupig mga boys. Mas una jud mo give up ang mga girls tungod kay sila mo'y pinaka-pulanon nga mga being there's earth. Wow. Pulanon di ba kayo? Pulanon jud kayo kay diba kang ano, mapulaan na sila nga pirmi mo mag-text-text. Mapulaan na sila nga pirmi mo magtawag-tawag. Mapulaan na pirmi mo magkita. Kami mo seryoso, kamo mo'y una mo give up. Tay. Mas una jud mo give up ang mga laki. Kaya ano, makita ra na sila mga babae nga mas gwapa sa ilang uyaw. Mulingi dayon. Di kay ba mo kontento ba? Asa. Di. Wala. Makita ng ganing puti, mas hamis, mas taas. Wala. Si Tas. Taas o kahit? Oh, Taas og ilong. mas una mamiya ang mga babae oy. Why? Tungod kay kung di nimo mahatag kung unsay gusto nila. Sus. Ang miya ay na lang, di mo taga ang cellphone. Load. Grabe. Dito, di ba? Kung unsay Ana na lang jud kang materialistic ang mga babae, syempre. So, based in my experience, agay. Based on my experience or based on everybody's experience, kita ba mga laki mga hatag jud din taon. Flowers, anything that can make our girlfriend happy. Pero di ganun na mga hatag, ay na lang kung magpadayon pa na sa imuha, ay na lang. Sayang imong ano, sayang. Materialistic pero dili lahat. Di jud tanan. Anong nakaingon ko di tanan? Di Tanan kay- manggod. In my experience also, presence lang sa akong boyfriend okay na kaayo. Di na ako kinahanglan og buwak. Mas prefer pa na ako gani nga. Di siya mohatag og buwak or flowers every na ay events. But kung naalan siya, kung kinahanglan siya nako, sad mga experience, okay na yung naa siya. So kung ingon lang siya, bisag magduduwa lang siya, bisag gusto mo. O digad sa ingon nga presence, syempre i-feel pud nimo ba? Na-feel pud nimo nga naa siya, ni care siya sa imuha. Di lang pud kay material things lang tanan. Di ba girls, di dapat ing ana. Kaya mo, Ito. Ano mong yun? Sagaran saan nagsulti sa ako mga laki mo ingon nga, pre, ibiyaan siya ko niya, pre. Nakakitag mas gwapo, pre. Nakakitag ba nga mas angin pa sa ako, mas puti, mas dako, mas nindot mo kanta, ni ako, ang taon, walang. Ano ba? Di ba mo ko nagpangita sa mga babae ko? Kusog 6 apple. Gwapo. Puti. Bisag di gwapo, basta puti lang, muti gwapo juga. FYI, mao po na ang mga laki, mao po na weakness sa mga laki ang mga mas gwapa pa nga mga babae. Una mo biya ang mga laki, kaya ba mo kulo. Agay. Like you said, dili tanan ha. So another topic is kinsay sa kuton. So ako mo ginauna ngayon ha. So ikaw na po. So kinsay sa kuton. Kasi lalaki bubay. Masaputon ang laki. Laki na po. Masaputon dyan na ang mga laki. Kaya ano, for example, magduwa ang mga laki like Dota. Tawag ko galing na sila or tiksan na nimo sa muko nimo sa puton dahil na. Mga masaputon ang mga laki. Usa pa kanang naa sila sa ilang mga barkada. Imo gani nang samukon or di kaya jamming sila or ana mag-apil-apil ka. Naji uban nga laki. Sa puton dayon. Di ganahan nga naa sila kanang murag. Samok-samok ka sila ha. Taka lang ay. Masaputon ng mga babae, di ba? Una daan, kana dyan ilang mins. Kanang mins, muna number 1 dyan, wala kakibaw ko, nasuko na nimo, or sa bakit, managad. Mahibog na lang ka, moingon na kalit, mangusi, mamaak, usapan na tanan, di ba? Mao gina, kaliton lang ka pamaak, kaliton lang ka kusi, kaliton lang ka glabnod mo, wala na naon. Masaputon ng mga babae, kay, di lang kayo po di mo mapalitan, di gini mo mahimduman ng mga mansari ninyo. Sus mo, Uy, syempre, mansari pinaka-important ka na. Nadulira gani. Dili na siya angay kalimtan. Maunang saputon po ng ubang babae, mga lalaki ni anak. Kalimtan na lang tanan. Ay lang na. Nadulira gani 0.01 seconds. Suko dayon. Andayo, di managad. Kalimtan ang tanan. Magbahad-bahad yung magbuwag. Uy, buwag. For your information, boyfriend nyo lang kami. Hindi nyo kami pag-aari. Di ba, boys? Oh, sabi ni Lola, pariharan.
parihara daw ang laki o ang babae. Siyempre, pag ang babae po manangit nga, at tumi mo gala po mis barkada, ang mga laki po dagang pangutan na kisi kauban. Asa dapita, kung sa oras sa muli, mas stricto jud ang lalaki. Kaya nga no, ang babae, isa rin kauban. Asa dapita, may anak. Ang laki, kung sa oras sa muli. Kisa may kauban, kisi magatod sa imuha, may anak. Siyempre, Diba? kita ang mga laki, concern ra jud kay ta, di ba? Concern jud ta kay iba ta mga weak kay ng mga babae, di ba? Wow. In terms of kaaway, uray. Usaon na siya sa dan. Wa siya ka ana-ana. Di natin ka defense. Mo bitong ngayon asa na ka? Nim na ayo pa ka na. Mas stricto jud ang mga lalaki kay ngano in terms sa mga panamit. Di sila ganahan nga mag-short ang mga babae. Usab day ganahan nila mag-jogging pants lang ta perminti. Kuan. Bitaw tinuod. Kanang mga makita ang imong mga dress ng mga sleeveless. Syempre mga babae kita kinabata mga damit. Ato pong tanaw sa itong mga kaugalingan, nindot po tatanaw. Ay, another thing, concern lang mi. Kana Uy, naging, wag ibaw sa mga kuan ron, mga lalaki. Wag giagi ka sa dan, naka-shorts ka. Usa ka sleeveless pa na, usay tawag pa spaghetti, usa na pasit kanton. Usa pa nang inyong mga dresses dira. Uy, wa mo kibaw sa ganahan nas mga lalaki. Uy, tipingan mo. Ya wa mi dira sa inyong kilid para mubitong mo text me permi. basta na, Inyong kilid. basta na, ang mga laki, mga boyfriend mo bodyguard. Huy, usahay po maka-take care mi sa among mga kaugalingon. Di ba may maglaag-laag sa asap sa way mga tao din ha. Di ba po may lugar kung asa mitapita mo to. Girls are so very clumsy. Clumsy. Clumsy, di po ka nang nasdagan ka ng ana, ng bebe. Di na mao clumsy means they are kanang bitong bahala na, naikon, bahala na, muadto ko, kilingaw na. Yawa mi. So, mo to nga mo mga topic sa video. O if you like this video, please subscribe, share, and like. So, guys, salamat kayo sa pagtambong. O if you have anything to request, palihog lang ko comment below para mas ganahan ko kung mo video para sa inyo ha. Hope you enjoy!